guys, mga kabangas. 753 among numero. Ang gitawag pila pa 640. Alas 2 pa ko nagwag number. My God. Si Palco, Ginoo ko. Si Palong. Manataw ninyo ni si Palong. Okay. Nagaris programa guys, mga kabangas. Ay, bayad ng kurente, dugay kayo. Ma'am Sharon ay. Ay, sistemas Pilipino. Naunta tutos puntod ba? Giwala nila, di sa main, giwala po nila. Kiraunta to. Gusto pa magid sila nga muda ko pag ilang ginansya, ilang sa tawag na cost cutting sila, nagkuha sa third party agency ba. Ay karon baka magay tayo dito. May nagali na. Ganina, grabe ba? Kaya ganina. Time check sa na oras 6:16. Alas 6:16 na. Alas 2 pa mi dire. Ita. Match ani. Nasa dulang mga bata. Ha? Nasa dulang iba. Magani. Kasi magpangayo ko sila. Gawas na sige pangayo magkuan to. Hindi ko magkasama kami. Hindi ko kapin kasi irang tulo-tulo. Ay, wala. Dili na uban. Meron lagi yun. Adilay. Magbayad pa na. Oh, mga bangas. Tapos kumoy ay. Ay, naku, sistemas Pinoy. Nanay opisina sa Puntod. Nanay opisina sa main office nila sa Palong. Wala nila tanan. Pagsular lang ka ba? Hinay-hinay ba ba? Suga lang sa aircon, solar. Solar para ang Aircon ba yung solar ba? mahal na. Pila kayo gastuhan na ba? 100,000. Ayos. Ang solar patsada siya pero bulto mo gudi. Usara kaagi pero bulto. Ay nako, maupaw taga samot dire mga kabangas hinulatan. Butay yung bagay. Ano pa yung kunin? Sa ni ma'am mga kabangas. Ang kung na number gitawag. Trapo na doy. Ako lang ning kuanon ba. Wala na. Sige. Ano na kami? Kani ra man no? Okay. Thank you. Sorry. Sa tag-chess computer kunta nagataw pa kadaog right kini computer anak ko sa master level 9 grandmaster level 9 ipa-building computer naka-program ako kay kinulata alabas kami na kay
ihigda. Uy. Ayo. Awa ko sa misis. Palit ang makaon. Kaya mahims na eh. Kapit na. 690, 753 lah. Kaya po, 80 pa kaya, 60 pa kaya po kapin. So, 50 pa. Mga kabangan ko, tumutin mo lang yan yun. Salo na lang ni. Salo, gutom naman. Ano? May wawards, may doon ta kurente. Tumutin mo ito mga kabangas. Nagutom ni maghulat. Gutom na yung maghulat, tas bayad kurente. Okay, kaunta. Cheers. At least dool na sa kuhan. Tinuod. Kani oras? Video mo ko. Lami po do. Fairness, lami. Namin minutuan ba? Right, tubig ka. Ay, tubig ka. Mahal kay tubig. Bitsing ko. Malagay tubig Surama, 25 pesos. Ganyan na. Hinahinay lang tani. Kamtukan. Nga na pa yung 1,000 niya. Ngayon, susan? Nandito ito ada. Ulul ka mo, grabe luyahan sa mga cashier eh. Ba? Apa yung 80? Dugay pa ka ng 80 eh. Ha? Dugay pa ng 80. 690 naman. 53 man. 60. Baik, lumat baik. $63 lagi. Diba 53 ta? Orange yung trademark sa Kwanza. Programa. Orange. Ang Trademark sa programa. urin. Isano blue. Save more yellow. Ngayon nag-viral ba? Nga. Ang pinawaya kay nagsundo ko nagpintal ang silingan. Puro sa pintal. Correct, color ng mental. Gray. Saan nag sila sa una ang bikil ba? Ito po kay ano nagparek puro pintal. Ako. Nabuang na. Yan. Tawag si Celio. Bahit ito, hatag itong kubanday motor ba? Pagka magtulak eh, mahal kayo. Ay, nako. So, mga kabangas, nahuman rin gid mi. Oh, sa mi sambog, pa na mo si Angela.
Ha? For 100 years. Grabe, pila ka oras ba? Alright. Nakita ni mo? Dito sa... Killer? Saan din sila? Lagi, sama na to cellphone. Naman tayo mga cellphone. Looy sang nawala na to. Sige, sige. Ang lata, mga control 500 na sukli sa kuha. Ano, nanong 500, hindi ito babae na. Kada ko ba kaya na? Ganda ko dito. Lagi. Kasi, sabi yun eh. Simpag ko mo sa... Simple. Pagsinsa to. Awalo pa nga sobra. Ano mo giuli? Na intentional. Intentional. Lawas o nalipat sa ikaw, kakabal. Kana. Kabalo ka nga. Ay. Dili mo niagi sa kilid. Dili mo dito tumoy. Dili ra sa kilid. Kilid ba dito, boss ta? Naman to tani kilid, ha? Nato'y kilid ba sa kilid? Nato'y kilid? Ha? Uy, na kilid? Itong kilid sa ubos ba sa grocery? Ha? Hindi ka kaabot. Dili tumoy na ana. Ama di ka ni Agi di ay. Sa kilid gani, kay narang motor dito, tumoy na layro kayong motor. Ori ka nag-upan di ay. Bilid sa grocery. Wala may mga kapamas. Dali, dili. Akan ni, para di ay. Sangas. Abi na to dito. Okay. Pero punyagi kinarang motor dia, oh. Bye-bye mga kapangas. Bye-bye. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, make